나무양도 반달하기로 하나 하기로 지는 때까지 하고 하더니 나 그래 막 생각나가 너 까지 Kisi na maruko imo se masino, kisi na maruko imo se. Ako'y na indiyagi pimanong kasal lupagi. Indiyagi pimanong dalay lupagi. Indiyagi kilupagi. Lupo ang imasing na pito kiba tangamamanda. Lupita nila pito kiba. Masina imata nila pito. Lupo to ang lupo. Patay lupo ay kaya kasalan pa ko yaw na. Awa mo sa nang kay yaw na kaya to putli pa sipo. Kaya kaki mapiba pa loy loy kitamoy mo. Siya na yun ang lupo. Awa ba siya sa noy noy kisang kitong gabanina. Noy noy kitong gating isimi na yaw dire. Awa ba yaw dire. Nasana sukay na dire. Noy noy kisang gay na din tungayan sa masing katuway ba. Lai na masing din lakan sa ba. Isimi na lang ba awa mo tama. Na kung masing din isimi na lang dire. Pagkongay ko pa noy din tungayan ko magpapagmalay mo nila. Awa ba kisang ka noy din kung di ba na bro. Noy din kung di ba na awa sa akin ka naman. Now tadi magye masakit manay na nagpilok ka sa mana kasi ang pwede ko awang om dedi imata ni ka buka ni hay awang ya kita dari mesti hay lagi mai pace di mana ibu di mana di mana Kanaki mapanda ako katapuno, pangantabrahan ba yate? Hindi na tamoy singin na ko'y tali magtabi.